15 ka mga illegal gun manufacturing sites sa dakbayan sa Danao ang nabungkag sa nagpadayon nga kampanya batok sa mga loose firearms. Ang mga armas gingong gigamit sa mga foreign terrorists. Ano ang report ni Alan Domingo? Gibutyag ni Police Brigadier General Rodrigo Marana ng Police Regional Director nga layo na og naabta ng mga armas nga illegal nga gihimo sa dakbayan sa Danao. Dili lang mga krimen nga nabo sa Sugbo ug sa bang rehiyon kung dili apil na sa mga teroristang langyaw nga mipalusod sa mga armas gamit ang mga local contact. Gani aduna nay Indonesian terrorist ang nadakpan dito sa Sarangani province niadtong 2023 ug nasuta nga namalit og high-powered firearms din gipalusot sakay sa barko. Tumatawid na ito sa ibang bansa at ginagamit na rin ng mga terorista, ng mga kriminal, lalo-lalo dito sa ating bansa at dito sa Central Visayas. So talagang napakalaki na magiging epekto nitong ating major operation na ito sa pagkalat at pamiminsala ng loose firearms dito sa ating bansa. Aron masanta ang paglipang sa mga armas nga iligal nga gihimo sa Danao City, gingusgan sa kapulisan ang kampanya nila batok sa mga loose firearms. Moabot sa 15 ka mga illegal gun site manufacturing sites ang nabungkag nila sa nasyong dapit. Tulo ka mga giingong tighimo og mga armas ang nadakpan sa managlahing operasyon sa kapulisan. Gisirmunan pa sila ni Direktor Maranan sa daotang sangputanan kung padayon sila sa ilang illegal nga binuhatan. Kung yung anak mo ang ma-hold up sa jeep, ma-hold up sa bus, barilin, patay, magsisisi ka. Kasi yung baril na ginamit ng hold-upper, kayo gumawa. Kaya dapat itigil nyo yan. Maghanap kayo ng ibang matinong trabaho. Unang-una, bawal yan. Samtang ipakita sa Piero 7 headquarters ang mga nasakmit nga makina sa paghimo og armas ug ang wala pa mahuman nga nagkadayang armas nga ilang nakumpiskar sa managlahing operasyon ug dapit sa Danao City. Kina nagkadayang kagamitan nga gigamit sa paggama og armas nga na-confiscate sa ato kapulisan didto sa dakbayan sa Danao. How would this impact sa kampanya natin against all forms of criminality? Well, napakalaki ng impact nito sapagkat sabi ko nga, yung mga kriminal, ang una niyang hahanapin before siya gumawa ng krimen ay yung instrument sa paggawa ng krimen. And the favored instrument of criminal elements are firearms, loose firearms. Ang mga operasyon nagsugod niadto Marso 26, 2025 hangtod na sa Mayo 20, 2025 sa nagkalain-laing barangay sa Danao City. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.